Mayong adlaw diha kanimo pinalanggan nako nga igsoon. Salamat kaayo nga ang Ginoo kanunay nagapabati sa iyang dakong gugma nga kanimo kanako sa ingon nga niya ka nakahimo sa pagtan-aw sa pagsuporta nining ato ang programa sa ato nga Facebook page dinhi sa ato ang Points to Him. Salamat kaayo sa imong kanunay nga pagsuporta nini. Ug ako kang hangyoon nga palihog ato ning i-share kining ato nga page, kining ato ang programa nga kinabuhat, kina-upload dining dapita aron daghan pa ang mapanalanginan niini. Kung nawala pa ka naka-follow or wala ka naka-like, palihog ko follow, like, and then ato ning i-share sa ato ang mga higala. Nahinaot ko nga ang Ginoo kanunay magauban nga ni kanimo kanako samtang magapadayon kita nining ato ang series, nining ato nga programa through online platform. Okay? Now, niata ni ining ato ang series nga naguluhan og next step, ang sunod nga lakang. I hope nga imong nadungog ang last topic na to. Kung wala pa, palihog scan lang diha sa ato nga page na dinha nakabutang naka-record ang ato ang topic sa milabay nga semana. Ug karon atong imuon na sab ang papadayon ni ining lain na sab nga topiko karon nga takna. I hope nga ready na ka nga mamati nining ato ang mensahe karon nga takna. Again, we are now on our series next step, sunod nga lakang. Unsa ang atong lakang nga ato ang pagabuhaton. Nini sa kalibutan sutian kanako nga daghan nga mga lakang ang ngangay nato nga buhaton. Karong nga gabi sayra na sab nato unsa kini nga lakang nga ato ang buhaton samtang magahimo kita sa mga desisyon niini nga kalibutan. Sa dili pa ako kang ngayon atong iduko atong maulo pinagi sa pagampo. Ginong Dios, uban ni kami samtang kami magatuon sa imong mga pulong. Uban ni kami Ginoo samtang magahimo kami sa pag at-on na sab sa mga mahinungdanon kaayo nga mga butang sa balang kasulatan nga makatabang sa among nga pakigsuod nga nakanimo pagtabang nga mo-mature kami sa among relasyon nga nakanimo ug makapalig-on sa among pagginabuhi ning kalibutan. Salamat kayo kay ikaw kanunay nagatubag sa among mga pagampo, pasaylua kami sa among mga sala sa ngalan ug gahom ni Dios. Amen. So karon nga gabi padayon ta sa ato ang pagtuon. By the way, miagi nga pagtuon nato ang uluhan is step out the past. Step out of the past. Kinahanglan muling kawasta ang atong paglakang, muling kawasta pagawa sa ato ang kagahapon. Mao nang ato ang tupigo sa miagi nga semana sa ato ang pagtuon. Palihog kung wala ka o muna ko kung wala ka nakatan-aw niini, i-scan lang diha sa atong page na dinha nakaputang ang recorded nga upload niini nga sermon. Karon nga takna ang ato ang tun-an ang uluhan niini step into surrender. Kini nga lakang importante nga atong masabtan kini. Kini nga lakang sa pag-surrender sa ato nga kinabuhi. Sa unsa nga bahin, kinahanglan mohimo kita sa pag-surrender. Ato nang sayran karon nga gabi. And our key text is found in the most common o kung dili man kini ang pinakadamos pero halos kadaghanan kanato nakabalo o nakakato ni ini nga bersikulo. Proverbs 3 verses 5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to Him and He will make your path straight. Kini nga teksto gisulti kini ni Haring Solomon human nga iyang nakaplagan kung unsa ang kaimportante ang pagsumitar sa kagalingon na kaniya. We know the life of King Solomon, di ba? Kabaluta. O human nga nasabtan niya, mao kini ang lakang nga iyang gibuhat, ang pag-surrender diha sa Ginoo. Tan-awo nato dinhi mga pinalangga nga makaigsunan ang pipila ka mga prinsipyo nga gisulti ni King Solomon. Pinaagi ni ini nga teksto nga mabasa nato sa Proverbs 3 verses 5 and 6. Sugdan nato mga kaigsunan ni ining usa ka ilustrasyon. Okay?
Kung nakabantay mo, halos sa mga sakyanan karon naa na gitawag nga GPS or Global Positioning System. Gani tungod sa ka-high-tech, imo rang sultian ra nimo ang kasakyanan, no? Voice command lang ang imong buhaton sa imong sakyanan. Okay, na kay GPS. And kung usahay bitaw ang mahitabo nga dili kay ta motuo sa GPS, no? Ang mahitabo mga kaigsunan, magsige yaw-yaw ang GPS. Please turn right, turn left, turn right, turn left. Okay? Pero usahay kita mo pasulabi magyud, dili na sayo lagi ka, no? So usahay mga kaigsunan kining atong pagtuo bitaw, kining atong pagsalig sa Ginoo, ato pud usahay nga ikumpara, ato usahay nga suklan, atong usahay ba nga atong sukdon kung asa taman ang atong pagsalig diya sa Ginoo. Mao ni ang hulagway sa atong kinabuhi nining kalibutan nga kinahanglan atong mapalis, kinahanglan nga atong matagaag pagtagad aron nga kita sa atong pagkinabuhi mahimo nga hapsay ang dagan sa ato ang biyahe nining kalibutan. Usahay ang atong pagsalig mga kaigsunan, mas mosalig pa ta sa technology. Mosalig pa ta sa mga gadget, mosalig pa ta sa mga high-tech nga mga butang nga naa diri karon sa kalibutan. Just as we trust technology that often fails, how much more should we trust a God who never fails mga kaigsunan? No? Kung mosalig kita sa tong cellphone, mosalig ta sa tong CCTV nga mo bantay sa tua, mo protektar sa to, mo salig ta sa ato ang sakyanan, sa atong motor unsa man nga mga technology. How much more kahadi sa Ginoo, no? Nga kining mga butanga, mga hanaw, mga wala. Pero ang Ginoo nga atong saligan, dili gyud siya mobiya, dili gyud siya mawala sa imo ug sa ako mga kaigsunan. Okay? So, ingon pa ni Ellen G. White, ingon pa siya ng God never leads his children otherwise than they would choose to be led if they could see the end from the beginning. Muna ang buhaton sa Ginoo towards ato ang mga higala mga kaigsunan. Kana bitong naatay kagulingon nga desisyon, naatay kagulingon nga pagbulutan, imbes nga giyahan ta sa Ginoo, tagaan tag right direction sa Ginoo, pero usahay mas mopasulabi manggod nga magsalig ta sa atong tawhanon. Mopasulabi nga masaligan nato ang atong abilidad, masaligan nato ang ato ang talento. So mao na ang hulagway, mo na usahay ang ato ang mahitabo nining kalibutan. So tulo lang ka mga prinsipyo ang atong tun-an karon nga gabi nga mabasa nato base sa gisulat ni King Solomon sa Proverbs 3 verses 5 and 6. Number 1, surrender begins with trusting the unseen. Second, surrender is submission in every path. And number 3, surrender aligns us with God's purpose. So kining tulo ato ning tun-an aron atong masabtan ug matugkad nato kun unsa nga paagi nga sa atong lakang atong mahimo ang pag-surrender mga higala. Number 1, surrender begins with trusting the unseen. Unsa di ay ang atong pag-surrender magsugod ni pinangi sa pagsalig nga dili nato makita. Okay? Challenging kaayo kini nga bahin mga pinalangga. Unsao nato nga mahimo ang pag-surrender sa ato ang pagsalig nga magsugod sa atong pagsalig sa dili nato makita. Now, balik ta sa teksto. Proverbs 3 verse 5 sa gingon din na, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Okay? Remember mga higala, trust is not merely emotional. Okay? Emotional. Usahay kita manggod, kita nga mga tao emotional kita. No? But remember, trust, it is also volitional. It needs an action. It needs to prove nga kita nagsalig. Kinahanglan ato yung ipakita. Kinahanglan ato yung desisyonan nga nagsalig ta. Okay? Surrender demands the relinquish of control. Okay? So, mao na nga klase nga lang pag-surrender o pagsalig nga atong ipakita mga pinalangga nga makaigsunan. Okay? Ngun pa din God's perspective is infinite. Unsa gani?
Ang hunahuna sa Ginoo walay kinutuban, walay katapusan. Okay? Ours is partial and often clouded by emotion, fear, or pride. Tanawa ra, ang ato ang tawanon layo ra kay diya sa Ginoo, no? Manang sa unsang how come nga mahimo nato ang pagsalig sa mga butang, sa mga tawo nining kalibutan na nga dili nato mahimo ang pagsalig diya sa Ginoo, di ba? Which in fact ang plano sa Ginoo nga ni kanimo kanako walay katapusan. Unya kita nga tawo, we are prone nga unsa man nga masayop, no? So, limitado lamang ang atong kinabuhi, limitado ang atong hunahuna, limitado ang ato ang mga buluhaton niini nga kalibutan. Okay? Sama pananglitan ining usa ka butang artist. Ipangutana siya nga, unsa man nimo nga maayo makay ka mo drawing nga bisag buta ka pero kabalo man jud ka asa ka magsugod, asa ang imong mga kanabitang pagpaint ka asa kadapit nga kinahanglan nimo nga makita gyud maporma nimo ang imong imong gipaint nimo nga mapakita gyud mapagawas gyud nimo ang nindot kaayo nga imahe. Tingon siya tungod nining akong kamot, no? Kana iyang kamot, tanawan niyo tudlo iyang kamot nga mo'y nag-guide. Okay, nga asa dapit siya mosunod. Mo ni ang usa sa rason nga maayo ang iyang pagka-paint. Ug ang the most tungod kay naa siya'y guide kanang tapad diha nga babayi. Munay ga-guide niya kung asa na siya dapita sa part sa iyang pagpaint nga kinahanglan dungagan o kinahanglan ay kulang iyang buhatan sa pagpaint. Okay? Sa atong kinabuhi usahay manggod mayong nga naa na tay kagalingon direksyon na tay kagalingon guidance tungod sa atong abilidad, tungod sa atong talento. Pero naay mas labaw pa nga kinahanglan atong saligan ug nakabalo ni tanan kundili ang atong Ginoo aron atong makuha gyud ang kinatibuk-an nga hulagway sugilanon sa atong kinabuhi. Hinumdumi, God sees the entire canvas sa atong kinabuhi. Why? Because God is always working on our behalf. God is active. Okay? God is active. God is not passive. Okay? God is active. That's why atong saligan siya tungod kay nakakita gyud ang Ginoo sa tibuok nga pangitabo sa atong kinabuhi niini nga kalibutan. Alright? So that's the number 1. Submission begins with trusting the unseen. Number 2, surrender is submission in every path. Unsa may buot pasabot niini? Again, going back to the text, verse 6, ingon pa din ni, in all your ways, submit to Him. Sa tanan nimong mga buluhaton, sa tanan nimong pamaagi, kinahanglan imong itugyan kini diha sa Ginoo. Itugyan, tibuok, all your ways. Samar ni mga higala makaigsunan pag-ingon sa Ginoo nga love the Lord with all samang paagi nga atong pagsalig diya sa Ginoo, sa atong pagsurrender diya sa Ginoo, kinahanglan tibuok. Okay? Ihatag yun nato. Kinahanglan kini nga pagsubmitar nato diya sa Ginoo. This is a comprehensive surrender. Kinahanglan kompleto, insakto. Okay? Kinahanglan na siya gitawag nga intimate recognition, relational acknowledgement, and every dimension sa atong spiritual, sa atong relational, financial, vocational, unsa man nga bahin sa atong kinabuhi, kinahanglan atong ipakita nga nagatugyan kanunay kita diya sa Ginoo. Kinahanglan atong ipakita nga bisan nagkaunta, naglakaw ta, nagsakay ta, nagdrive ta, o naunsa man atong ginabuhat matag adlaw, kinahanglan atong ipakita nga nagasalig ta kanunay sa atong Ginoo. No? Every minute, every second, atong gihimo ang pag-ampo, pagtugyan sa atong kagalingon diha sa atong Ginoo mga kaigsunan. Sama pananglitan aning hulagway sa symphony orchestra. Makita nimo nga ang orchestra na agyoy kitawag natong conductor ni ana. Nagkalalahi ang
ang ang ilang instrument nga gidala, no? Lahi-lahi. Pero tungod kay naay conductor, mahimo nga unite ang ilang mga tingog. Pero there would be chances and time nga posible nga mahitabo nga ang usa ka instrumento mulihis magbuhat og iyang kagaling yung tono. Pero tungod kay silang tanan nagkayusa ang ilang utok, usa sila aron mogawas ang nindot kaayo nga tingog, nindot nga tunada, nindot kay nga instrumento. Dapat ang usa mosunod sa ilang piyesa, ang usa mosunod sa ilang giandam nga piyesa, antibuok musika, antibuok instrumento. Kinahanglan maura gyud usa nga piyesa ang ilang sunod aron mogawas ang nindot. So sama paagi ni ana ang atong pagsalig diya sa Ginoo, ang atong pagtugyan sa Ginoo. Sa tanan atog yung ihatag. Okay? So surrender is not selective, it is comprehensive. Okay? Usahay magyunot nga panahon sa atong pagsimba, diha ra nato mabatan ang atong pagsurrender sa Ginoo. Human sa simba wala na. Mao na usay atong lagway mga higala makaigsunan. Panahon nga sa kalisdanan, panahon sa pagsulay, diha lang kung buhat sa akong pagsurrender sa Ginoo. After niya na, wala na. Remember, surrender is comprehensive. Kinahanglan matag yugto, tanan nga bahin sa atong kinabuhi, atong batnan kini nga klase nga kinaiya ang pagsurrender kanunay sa Ginoo. Number 3, katapusan. Surrender aligns us with God's purpose. Unsa di ay? Ang atong pagsurrender maghiuyon kini sa atoa diha sa plano sa Ginoo. Pangutanon ka nako, asa may mas nindot ang imong plano sa Ginoo? Mutubag yung tingali ka nga mas nindot ang plano sa Ginoo. Kaya again, ang atong plano di sa kalibutan mapakyas, pero ang plano sa Ginoo dili gyud mapakyas makaigsunan. Proverbs 3 verse 6 ingon din na, and He will make your path straight. God will make our path straight. Mga higala, mga kaigsunan. Buhaton sa Ginoo nga ang ato mga dalan ining kalibutan na why bikil ang ato nining dalan ining kalibutan na hayahay. Muna ihatag sa Ginoo mga kaigsunan. So, He will make your path straight. It is a divine alignment. Tungod sa ato ang katuyuan nga maayo ang direksyon sa atong kinabuhi nining kalibutan na. And we are guided forward mga higala through unexpected ways toward His intended outcome. Muna ang plano muna ang tuyo sa Ginoo. Now, usa ka amahan o usa ka bata, iyang tudluan gipaktisan niya iyang bata og daro aron magakaton sa mga buluhaton sa bukid. Sa diha nga nagsugod nagdaro ang bata, nakit-an sa amahan nga mura magahiwi-hiwi gasigsag-sigsag ang agi sa bata. Ipahunong sa amahan siya nga dong nalimot tingali ka sa kung ihatag nimo nga instruksyon aron dili mahiwi ng imong agi sa imong daro, kita ka ng kahoy, tutuki ng kahoy, maunang guide nimo, tutuki ng kahoy, ayaw kawala sa imong mata diha sa kahoy aron mahimong straight ang imong pagdaro. Samang paagi niya na mga higala, ang Ginoo maoy yawi sa atong kinabuhi nga aron maayo ang atong padulngan niining kalibutan. Dili mag-ikis-ikis ang ato ang pagbiyahe nining kalibutan na tutok diya sa Ginoo. Kaya nga naman, siya maghatag sa atong maayo nga direksyon, mga higala, mga kaigsuonan. No? So we need to fix our eyes on Jesus. Ato yung itugyan diya kaniya. Okay? No? Straight path don't mean easy, but they do mean purposely. Surrender positions you to walk the path God has prepared for you with confidence, clarity, and peace. Okay? So, mauna nga bahin mga kaigsunan. So, remember this one. Surrender not only prevents misdirection, it positions you for divine impact. Okay? Kay kining atong kinabuhi, usbon ako,
tungod kay naatay kagalingon nga abilidad, talento sa atong kinabuhi. Magbuhat ta kagalingon naton nalan. Pero usahay pag-abot sa tumoy lahi dili maayo ang samputanan. Pero kung yun ta diya sa Ginoo, kung himo ng pagtugyan diya sa Ginoo, plano nga may katuyuan kini nga maayo, nga may tabo sa imog sa ako nga kinabuhi makaigsunan. Okay? Tama na ining parachute. Makita na to nga nindot kaayo ang kahimtang sa parachute, no? Makita nimo nga nindot kaayo ang iyang posisyon. Pero unless nga dili ka moambak, ug dili nimo bukharon ang imong parachute, dili nimo ma-appreciate kung unsa kanindot ang parachute, no? Ang pag-parachute dito sa ibabaw sa kawanangan. So, sama ang paagi ni ana, unless nga kung dili na to mahimo ang pagsalig nga tinuod na diya sa Ginoo, kung dili na to mahimo ang pagtugiyan paghatag sa tong pagtuo sa Ginoo, dili na to makitaan kung unsa kanindot ang gihatag o giplano sa Ginoo sa imog sa ako nga kinabuhi. So, kinahanglan tonight, karon nga adlaw, kinahanglan dili ta magpapugong-pugong. Okay? Kinahanglan ato yung ihatag tanan diya sa Ginoo. Surrender is not the end of your story. It's the beginning of your most spirit-led, purpose-driven life. Okay? Buhato na to na nga decision karon dayon mga higala. And take note, some fights are won when you learn to surrender. Ang uban nga pakig-away nato diri sa kalibutan, madaog pinaagi sa atong pag-surrender. Much more diha sa Ginoo. Much more diha sa Ginoo. Much more kung atong itugyan yung tanan diha sa ato ang manluluwas. Trust in the Lord with all your heart and He will direct your path with all your heart. Okay? With all your heart, mga pinalangga nga mga higala. So tonight, palihog ayaw kalimti kining tulo ka mga prinsipyo kung unsaon na to ang pag-surrender sa itong kagalingon. Number 1, surrender begins with trusting the unseen. Number 2, surrender is submission in every path. And number 3, surrender aligns us with God's purpose. Again, Proverbs 3 verses 5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to Him, and He will make your path straight. I hope and I pray na kitang tanan atong tingwahaon nga mabuhat nato ni sa atong kinabuhi. Surrendering to God requires humility. It means your battle is God's battle too. It means depending on God, not on your strength, time, and wisdom. He wants the whole you, not just part of you. Because obedience is better than sacrifices. You cannot be in the world but still desiring worldly things. Jesus laid down His life for you and is offering you freedom and hope. And let that motivate you to move forward. I hope and I pray mga higala nga atong mahimo o mahinahinay nga maplikar kini sa atong kinabuhi. Karon nga takna, ang akong pangutana diya kanimo, what is your next step? Unsa man ang imong sunod nga lakang? O gusto ko o gawhagon ka nako nga walay lain nga lakang nga atong buhaton, kundili ang paglilakang sa atong pagtugyan, pagsubmitar, pagsurrender sa atong kagalingon diha sa atong Ginoo. Daghang salamat sa imong pagpaminaw niining ato ang mensahe. I hope nga napanalanginan ka. I hope nga naa kay nakutlo nga mga maayo nga mga pagtulunan nga makatabang sa atong pagkinabuhi nining kalibutan. Kung ayaw kalimot, kung naa kay gusto nga idugang sa ato nga mensahe, palihog kog comment sa atong comment section o dugang nga mga pagtulunan nga ako pud nga makutlog, ako pud nga mabasa, palihog kog comment ana aron makatabang po na sa kuha aron nga ako sa mapahinumduman bahin na ng imong gisulti. Again, palihog ko og like, share ining ato ang video aron daghan pa pud nga mapanalanginan sa ato ang mensahe. Daghang salamat sa imong pagpaminaw ato idukot tong mangulo alang sa tupagampo. Ginong Dios, salamat kaayo sa imong mensahe. Salamat kaayo
sa imo nga pagtugot nga walay lain nga importante among tingahon kundi ang among pagtugyan, pagsumitar sa among kaugalingon nga kanimo. Tuguti na kini nga mensahe maghatod sa among suod nga relasyon nga na kanimo ug paglig-on sa among pagkinabuhi ning kalibutan. Daghang salamat sa imong pagtubag sa pagampo sa ngalan ug gahom ni Hesus. Daghang salamat Tigala sa imong pagpaminaw sa ato gayud nga mensahe. I hope nga magkita-kita tapuhon sunod na pod nga takna sa ato nga pagtuon. God bless diha kanimo.